O, maripayon bang tanan? Kumusta sa pagpangalagad sa Ginoo? Wa may maningog. Kumusta sa pangalagad sa Ginoo? Amen. Malipayon ba? No, kay nasayod ko matag-usa nato. Grabe paningkamot nato no diri sa matag-usa no, diskaltes kinabuhi, panginahanglan financial, coach panarbaho, diskarte, mga adlaw-adlaw nga kinahanglan no, pagkaon, mga materials, mga biling suga, biling mo na atong gyud na tanan mga tao, mga sikat no si Marilyn Monroe so nang panahon sumala pa diha sa balita unsa to ka tinuod nga ang iyang kwarta no susama daw sa tubig nag-awa sa gripo. Kay siya man pinakagwapas tibuok kalibutan kay daw si Marilyn Monroe. Wala pa man kayo mga nanggaw. Alam ko yung mga gwapa, wa pa kay na kumbaga wa pa nabalitaan ba siya ang sikat nga artista. Dating walang-wala nahimong dato, gwapa kaayo pero ang namatay lang hapon nag-suicide. No, walay kalipay sa kinabuhi. Pumatod pa niya ang kwarta niya susama na nas tubig sa gripo nag-awas-awas. Why problema sa financial, pero problema sa isang emosyon. Kita why problema sa emosyon, baga man kayta, gahi man gyud. No, mangita pag-away. Gahi jud emosyon. Pero problema tas financial, lahi atong atubang. So, matag-usa nato, masabtan nato lahi-lahi tag atubang. Ang mga ulitaw dalaga, lahi man ang problema, labi mula pa sa kalendaryo. Problema na kag sa imong asawahon, kini sa imong banahon. Sa una, bata-bata pa ka, pili-pili kag insakto. Karon wa na pili ay kay wala pas na sa kalendaryo. Mao na lang problema. Kining minyo sadta atong problema atong mga anak unsan pagpa-eskwela, samot agwa kay balay, adto lang tagbukin ini dito muyo nga libre dito. Lahi-lahi tag struggle. Nay uban nagtrabaho og opisina, tingala ka puno sag utang, gwapa kay tanaw, sinaw kayo pero puno sag utang. Kanya-kanya. Subot pasabot madato ka o mapobre ka, kanya-kanya tag problema. Kinahanglan, mubarog jud ta. Mubarog jud ta. Mao man jud na. No, kung unsay dako imong problema, makaya na nimo uban ni Kristo kung ikaw mosampit kay plakpang ng Ginoo. Sabtan ba nato? Sumatong topic karon. Kay balikon ko pag-ingon no, kay atong tudlo man gud diri. Sinundalo akong tudlo sa dito. Diri mo sa tuang halos natamnan nag mga Word of God kasi klaseng simbahan. Mo na atong preaching hait yun. Puro paghimangno pero binukbukay para masabtan yun nato nga muuswag yun tas makabot nato ang standards Ginoo. Mabitang ang mga tao sa ng panahon panahon ni Moses standard kayo. 10 commandments. Pagkabalo, pagka di yun makaistaw, ang Ginoo minaog na sa kalibutan. Nanay grasya. So ang grasya karon madawat na nimo gasa nas Ginoo ihatag nimo libre mo ng dawaton na no dili pinaagi sa imong pagka kuyaw makasulod sa langit kay kita manggod di mo ta perpekto makasala manggod ta nagrasya malangit ka pero ang importante lang lipaya ang Ginoo. Nagapaningkamot ka ba nga di ka maghimog mga butang diri sa kalibutan nga dili niya ikalipay. Sometimes ang uban gud maabuso na kay nay grasya patakat na lang si buhaton. Unsa man nimo kay ang Biblia mutudlo man gyud pagkamatarong. So kabalo ang Ginoo sa itong mga weakness ay uban ang weakness niya financial, ang uban ang weakness niya babae. Lahi-lahi tag problema. So kinahanglan imo na nang mubarog jud kani anang butang ana. So man itong topic mo now. Take your stand and conquer your enemy. Kinahanglan mo barog ka para modaog ka sa imong kaaway. So karon, unsa may sikreto niya nga modaog sa siyang kaaway? Unsa may yang hinagiban? Mao ning Biblia. So, ang matag-usa ka nato, mahala ang Biblia. Di lang igo lang ka maminaw ka pastor kay maabot ang panahon baya. Kung di ka madalag rapture, unsaon na lang. Wa ka kabalos bersikulo. So ang bersikulo mo na murag mapa sa imong kinabuhi. Mo na imo guide sa buhaton nimo. Kinabi ang mga sundalo mo sulugira. O sige dala na dabi nagmapa. Asa ang kalaban, asa sila nga lugar. Asa ang kalaban nila bombahan. Balo sila na radyo, nagadyo asa dapit ipa igo kay kung di masipyat ng radyo man,
Imbis dito bumbahan pikas, padung na nun silahan noon. So na yung saktong communication. Muna ang Kristohanon, para masakto yung communication, des Ginoo kinahanglan kay Bible. Ang Bible, ang pinakabrato, 250, 300, kaya na to na. Kaya na to na. So, palit tag Bible. So, mag-ido ko sa ulo, mag-ampos ata, mga itag Diyos Ginoo. Father God, in Jesus' name, karong kabuntagon nung gipangayon na ko imong anointing. Ang imong tabang, Lord, wala ko'y mahimog, wala ikaw. Tabangi ko, Lord, magawali si mong pulong. Gihay akong dila, akong nahuna, Lord. Ikaw ang saligan na ko, Lord. Ay pwede kanimo, Lord, hallelujah, ang mga pulong magula sa baba. Ano na gahom. Lord, mo pasabot sa imong mga katawhan ng dapita nga imong gipahiluna, hikapay lang kasing-kasing, ilang una-una, masagta nila ang meanings papangalagad kanimo. Salamat sa imong buhaton. Lord, ikaw matag-revival sa mong service karong kabutangon. Sa Panginoon, ang mga katawhan sa Mingog. Amen. O subong pag-ingon, take your stand and conquer your enemy. Kinahanglan mo barog kita. Kung dinis kalibutan ng mga problema, nagpabayon kapag barog, sa spiritual, kinahanglan mo barog kag righteousness. Ingon diha, 2 Timothy chapter 2 verse 3. Endure hardship, good soldier, Jesus Christ. Kasi pasabot ana, bismo. Diris kalibutan manggod, no? Kinahanglan magunag ka nang naduna tay matawag og kanang law. Balaod, no? Dili las Davao daan o sige gikuan ni Duterte, peace and order. Bot pasabot ang Davao kanato year 1986 kung nakaabot mo ato. 86, di ba? Grabe alsamasa, mga pulahan, mga vigilantes, mga pulis, mga matay lagkalit. Na mga kawat pila ka tuig na hantod nag-declare ang atong mayor sa Davao, naghimo sa peace and order, muna nahimong kalinaw ang Davao. Mata sa matag Kristohanon manggod, kinahanglan ato ni i-accept sa kagalingon ang Biblia may maghatag nag peace and order sa atong kinabuhi. Sabtan ba nato? Once ang tao mangiway sundon nga balaod, gubot. Ang Davao kung walay balaod, gubot. So anong panahon nasabtan ako, kining Davao sa una ang traffic sign sa una kanang red, yellow, green. Di man ang nakabutang lang diha halos city lang man, ang Davao lang sentro lang, wala ning mga kilid-kilid. Karon sa ding butangan na, di ba ang tao disiplinado na? Makasabot na. Sa una, naglisod adjust. Mao sa papangalagad sa Ginoo, kinahanglan ang Biblia muna naghatag sign sa ato unsay buhaton nato nga kita mulahotay sa pagpangalagad diha sa Ginoo. So ato makita no, ang nag-illustrate ko about sa kinabuhi ni Adolf Hitler. Adolf Hitler kanang si Adolf Hitler usa ni ka presidente dito sa German nga lugar. So makita nimo nga unsa siya ka powerful. Sometimes kining tawo manggod og kanang super tan-aw niya nga kuyaw na siya kaayo. Sometimes wa na siya limitasyon siyang kinabuhi. So ato makita no, si Adolf Hitler wa pa ko nato anong panahon na. Nahitabo to sa World War II. Nga naman ang mga tao misukol na sa iya. Pagpipon ni ana, tan-aw nato ang iyang gipangbuhat. Nganong nahimo siyang powerful si Adolf Hitler, no? Dito sa Germany. Which countries did Germany invade during World War II? Unsa da nga country ang na-invade, nasakop sa mga German kaniadto? Countries invaded by German during World War II, una, Australia, Belgium, o kining gitawag niya Slovakia, Denmark, Estonia, France, Greece, Guernsey, Hungary, ababasa na ko, Italy, Jersey. Daghang kayo nasakop diri nga country. Sumala pa diri Latvia, Lithuania, Luxembourg, Monaco, Netherlands, Norway, Poland, Russia, San Marino,
Ukraine, Yugoslavia. Bot pasabot kining lugar ni gipang sakop na niya. Murag kuan ba? Naiuban na invade niya, naiuban hapit na murag kita ba West Philippines ang Pilipinas ba? Ang Pilipinas na ay mga China nagsakop West Philippines. Dool na ba? Dool na. Mo naghihitabo siya. Halos tanang country sugod na naiuban na sakop na gyud niya. Ang uban naiuban na kuha ning gamay nga lugar pa ng West Philippines nato. Nakuha na sa China na. Napaingon sa Malaysia sa tunga lugar ken nga sa Pilipinas unta to gikuwas Malaysia. Sabah ato aman to. Gikuwas Malaysia. Yun ana ang gipangbuhat ni Hitler sa unang panahon. Yun ana sa ka-powerful. Karon mangutana ko. Anong gikahadlokan man si Hitler? Ano? Kuyaw siya gipangbuhat. Kaya sa unang panahon, ang German ang pinakakuyaw maghimog mga weapon. Natanang sure sa iya. Ana siya ka kwartahan. Siguro sa mga invento lang daan, gipang-invento niya kanang mga gipanghimo niya mga eroplano, mga unsa gipanghimuan niya mga tangke de gira, mga mga baril, nasiya tanan. Ang uban nagasundog lang siguro naga-imitate. Ana ka powerful ang German sa nung panahon. Karon mangutan ko. Sa dang nahimong powerful si Hitler, ang mga Hudyo, ang mga Jewish people, pila kabuk ang iyang gipangpatay. Mga civilian sa Soviet, it means Russia, mga 7 ka million. And 1.3 ka civilian sa Soviet nga Hudyo nga nalakip ang 6 million nga numero sa mga Hudyo mao na iyang ipangpatay. No, sa dito na sa Russia. Mga bilanggo sa Soviet, sa Russia, sa gubat 50,000 ka sundalo nga Hudyo. Mao na mga status ipangmatay niya. Diri sa Herzegovina 312,000, hantod diri sa sa Roma 250,000 og sa mga saksi ni Jehovah, pati mga Kristiyano, saksi ni Jehovah 1,900 ang iyang gipangpatay. Way labot tong nangamising ang uban nga mga sibilyan. Sa mga Jewish people daghan siya gipamatay gyud. Muna ang nahitabo karon ang mga tao karon nabalakan na niya. Sa karon. So, World War II involved approximately 80 countries and territories spread across entire globe. And roughly 1/4 of those countries and territories were invaded, at least partially occupied by German. Muna nga 1/4 nakuha niya. So, ang target manggod ni Hitler, sulod sa duha daw katuig, dapat makuha niya ang lugar. Ay ng Pilipinas, kung gidawon tas China, padali na kayo makuha ta, siguro wala ka butuig, kuha na talay. Wa man tayo saktong mga gamit. So nang panahon manggod, ang target ni Hitler, sa usa ka bansa, dapat sa duha ka tuig, ma-invade na niya. Muna ang target, nag-isa-isa nag-target. Karon ang pangutana karon. Ang gibuhat dito sa ubang bansa, ang ubang bansa, naghimo sila pamaagi nga di sila masakop ni Hitler. Kaya alam ka ba niya, ang gibuhat nila, nag-allied sila. Nagkaiusa. Kini ang British, French, American and Canadian, o kining Russia. Di man tanang Russia nasakop. Nagkaiusa sila, gitawag nag-allied. Sumala pa din eh. Ako ng sample pamasabitan ko nato. On the evening of June 5, 1944, under the cover of nightfall, British, French, American, and Canadian troops started to cross the English Channel, landing on Normandy. These troops are supported by paratroopers who will drop behind enemy lines. The next morning, on June 6, 1944, the attack began. So good. Nagdungan ni sila ang British, French, American, Canadian, o kining mga Russian. Subot pasabot kung makita gyud nimo, kung tan-awon gyud nimo sa ilang tawag nila kanang ilang mga video kaniadto
Sa dang pag-atake nila 1940 June 5, 1944, sometime ang uban ang US na assign sila sa dagat. US, British nasa dagat. Mga dagkong mga barko. Naiuban sad ang Russia dito sa ground silang attack mga sundalo. Sabay yun sila. O uban sa mga eroplano o mga paratroops, mga parachute nangambak ang mga tao. Di ba kita niyo ato nga buto-buto ginsakto nangaigo sumala ba niyo usa ka adlaw 10,000 ka tawo ang namatay. Unang sulong nila. Kaya ang nagibuhat sa German, defensive lang gibuhat, di naman attack. So, sumala pa diha, ang German, miabot og pila ka tuig to, napildi. Ano man, unsay mga butang nga ginapildi man ang German nga kuya mo ta kayo. Bot pasabot, ang kini mga allied forces nagkasinabutan, adunay mga butang ilang gipangbuhat nga makuha nila, mapildi nila ang German. Gikuha nila ang weakness, ang mga weaknesses sa German. Una, sumala pa giso so dito ka sa mga dalan kanang ingon tawag na lugar o panahon. Panahon sa snow, bugnaw. So sa dihang pag-attack sa mga sundalo, ang gibuhat nila sa dihang campus Germany, atakihon din sa Russia, pag-atake sa Russia din German. Ang uban na sa diri ang US sa atakihon ng pikas campus sa German na sa dito. Imbis ang German diri, magtinabangay sila, dili sila maka-penetrate. Way maka-rescue naman. Gisa-isa nila og punteriya ang kampo. Muna ang mga German sumala pa sa kasaysayan na pildi sila sinungdan. Gutom. Ganahan baga ka mag-snipe, magpusil-pusil, gutmon ka. Wa man sila yung resources. So power na unta kayo, way problema sa mga baril. Ang problema, nakuha ang ilang mga weakness. Ang matagkampo nila, unsaon nila pag-divide nga makuha nila nga ang isa di karisyos pikas, mug alanganin. So atong makita no, ang German may unsa kakuyaw ang iyang mga baril, pero ang problema na istadihan. Muna ato kita mga Kristohanon, anitas pagpangalagad sa Ginoo. Sa pagpangalagad sa Ginoo manggod nato, nganong ang mga Kristohanon karon nangapildiman. Nakadawat sa Ginoo, malipayon siya, nabuto nahimo pang song leader, nahimo magwawali, nahimo faithful sa simbahan, tingala ka. Ang iyang life sa una nindot karon di lahi na yun ang kausab. Musimba ganahan ug nais panahon di ganahan musimba. Kumbaga nawa na ang excitement sa pagpangalagad sa Ginoo, nawa na ang first love kay nganuman tungod kay wala ka bantay sa kaaway. Kay matag usa ka nato ang yawa unsa ingon sa Biblia, 1 Peter 5:8 ba? Nga ang yawa susamas leon. No? Nagulob nangitag kanunon. Og ang yawa susama daw langgan daw naglibot-libot sa imong uluhan nangita sa kasalagan. So ang Kristohanon, ang kaaway una isig kauban nimo. Either sa imong mind, temptation. Muna as a soldier of God, kinahanglan mo barog ka. Unsay buhaton nato? Mga padayon tas pangalagad sa Ginoo. Sumala pa din, no? Ecclesiastes chapter 3 verse 15. Ang tanan nga nahitabo karon og sa moabot nahitabo na kaniadto. Daghang mga Kristohanon kaniadto nga nasipyat. Ang nahitabo daw kaniadto pahinahon ni Solomon, panahon ni David, panahon ni Samson, napakya sila. Kita ang mga Kristohanon muagi tag yun ana. Okay, sumala pa diri, no? Atong basahon diri sa kuan. Sa Unang Hari chapter 1 verse 1 to 4. Si Hari Solomon daghang hinigugmang mga babaeng langyaw, may anak sa hari sa Ehipto, may mga Moabihanon, may mga Ammonihanon, may mga Aduminahon.
First, Unang Hari, chapter 1, verse 1 at 4. Unang Hari, chapter 1, verse 4. Og may mga hitihanon nga iyang naasawa, ang mga Israelita gidid-an sa Ginoo sa pagigminyo kanila aron dili sila madala sa pagsimba sa ilaing mga Dios. Apan bisan pa niana si Solomon nahigugma kanila pag-ayo, aduna siya 700 ka asawa nga prinsesa nga pupuyo og gidala nga puyo-puyo og nadala si Solomon sa pagsimba sa ubang mga Dios tungod sa iyang mga asawa. Kaysa dihang na si Solomon gidanin niya sa iyang mga asawa sa pagsimba sa Diyos tungod sa iyang mga asawa, kaysa dihang na si Solomon gidanin niya sa mga Diyos, wala siya magmatud-ano sa Ginoo nga iyang Diyos dili siya sama sa iyang aman nga si David. Mismo si Solomon gidid-an yun sa mga asawa sa mga Moabenihanon, Aminihanon, Iduminahanon, Sidonihanon, Hitihanon, gidilian siya sa Ginoo. Kaya sa unang panahon manggod, ang Israel kuyaw, bantugan, dato, tungod ni Solomon nga may compromise siya, nahimong makulooy ang Israel. Mo na yun nasakop, nahimo silang ang Israel nasakop sa mga Ehiptohanon. Tungod kay Solomon. Siya may hari sa Israel kaniadto. Sa dihang si Solomon daghay asawa si 700 ka buok, manigulang magyud ang tao. Sa nanigulang siya og napa siya 300 ka kabit niya. Basi unsay tinuhuan sa iyang mga asawa mo sa ding simbahan. Kita ang iyang asawa nagsimba sa laing Dios, simba si Solomon dito. Napika sa asawa niya, musimba sa laing Dios, simba sa dito. Ang iyang Dios nga iyang galagalan, wala niya simbaha. Muna ang mga Israelita na napukan, nasakop siya kining lugaran ni nga gipangasawa ni Solomon. Muna hinunda nag-struggle ang mga Israel. Muna hitabo ka Hitler. Sobra ka kumpiyansa, wa sa kabalo ang mga allied nga mga ubang nation nagkayusa, napildi siya. Kung sinitabo niya, naghikog siya. Sumala pa sa study, si Hitler nag-suicide. Nagpabuto. Na sa uban daw, nag-inog poison. 100% yung asawa, nag-inom yung poison niya. Sa unang man namatay si Hitler, human pagkaugma yung asawa. Muna yung nakuha nila, hantod, gikrimit ang lawas ni Hitler. Wala, sometimes si Hitler ang kumpiyansa. Kuyaw na may kayo. Kuyaw kayo among nasod. Gipangsakop niyang ubang manis, nakuha, ginahalos. Pero, upat lang ka nasod, nagkahiusa, pildi siya. Istadihan ang yang matag usa ka nato, dapat istadihan nato ang atong weakness, kabalo ta. Ug ang yawa, no, kabalo sa same weakness. Muna kita mga Kristohanon, magbinantayon tanang butangan na. Sumala pa dire sa Ephesians chapter 6 verse 12. Remind us that we do not wrestle against flesh and blood. In other words, the fight is not against governments or people or companies or circumstances. The real battle, the ancient battle, is our struggle in prayer for the souls of unbelievers. Ephesians chapter 6 verse 12, wala daw ta nagig-away sa unod ug dugo. O sa pagig-away sa panggobyerno. No? But pasabot nga ang pagpalagad sa Ginoo wala nato nakita atong kaaway. Kay manarbaho ta, pakita man imong kalaban nimo. O makita kag away, makita nimo pisikal. Pero ang pagpangalagad sa Ginoo day di mo makita. Sumala pa din, no? Nga ang pagpangalagad sa tao spiritual, di makita ang kaaway. Samo karon sa ingon diri. Ephesians chapter 5 verse 3. Sanglit kamo katawhan man sa Dios, dili maayong igdungog nga adunay sa lawayong pakiglawas o kahugawan o kakog diha ka ninyo. Sa ni karon, no, ang kining pagpangalagad sa Ginoo. Sige uda. Do not
equally, 2 Corinthians chapter 6, verse 14. Do not be equally yoked with unbelievers, for what partnership has righteousness with lawlessness, or what fellowship has light with darkness. Isayaw na ito na. Ayaw ka mo pakig-usa sa mga dili magtotoo. Take note. 2 Corinthians 6:14. Ayaw ka mo pakighiusa sa mga dili magtotoo, kay dili gayon magkasinabot ang matarong og ang dautan. Og mag-ambitanay ang kahayag og kangit. Kung sabot Kristohanon ka, makig-ubang ka sa wala nang alagas Ginoo, night time, mubuhat kag di maayo. Di mo pareha. Ang iyang Diyos, gilagaran lahi. Ang imong Diyos, gilagaran lahi sad. Ang imong gilagaran, nga Ginoo, tinuod nga Ginoo, nga mo disiplina si mo, mo warning si mo. Ay ang Diyos, gilagaran, luag lang kaayo. Kaila sa Ginoo, pero siya, walang ginabuhi sa pang Ginoo. Makig-uban ka na, delikado ka. Sipyat gani ang mga Kristohanon kaniadto nga pinili pas Ginoo, kita nagrasyahan lang ta. Sumugay mo, ayaw ka mo pag-iusa sa mga dili magtuto, kay dili gayon magkasinabot ang matarong ug ang dautan, o mag-imbitinay, mag-ambitanay ang kahayag ug ang kangit-ngit. Di yun mag-uban. Bantayan nato na. Walang mga relasyon nato sa gawas. Mga unbeliever. Sipyat ginang puro believer. So, ayaw yung tagaig bintaha ba ka ng gamayng gani sa matupas Biblia. Ulti daw kamo kuan ana, dili jud mo tagag higayon ang yawa makasulod si mong kinabuhi. Once mo compromise ka, ang yawa no naghatag og kanag entry o entrance sa imong kinabuhi. So ato makita sa Genesis chapter 39 verse 1 up to 15. No, ato makita diri sample si Jose. Ang life ni Jose. So mala pa rin, no? Si Jose ug ang asawa ni Potiphar. Gidala ni si Jose sa mga Ismaelita ngadto sa Ehipto ug gipalit siya ni Potiphar, usa ka opisyal sa paraon ug kapitan sa mga gwardiya sa palasyo. Apan ang Ginoo nag-uban kang Jose ug namuswagon siya. Dito siya magpuyo sa balay sa iyang agalon nga Ehiptohanon. Nakita ni Potiphar nga nag-uban kang Jose ang Ginoo, ug tungod niini nagmalampuson gayud si Jose sa tanan niyang gibuhat. Sa diha ang tao di ay makig-uban ang Ginoo, makita na sa imong kinabuhi kung nakig-uban ang Ginoo sa imong kinabuhi. Muna kita ka Jose. Nakita ni Potiphar ang Ginoo, nakig-uban ni Jose. Gikahimot-an ni Potiphar si Jose ug ang iyang pag-alagad kaniya, busa gihimo niyang pinayalan si Jose sa iyang balay ug ang sa tanan niyang kaptangan. So nakita niyo nga buutan kayo. So gipayalan. So ni adto gipanalinginan sa Ginoo ang panimlan ni Potiphar og tungod kang Jose. Sa diha ang alagad sa Ginoo manarbaho, panalinginan sa Ginoo ang iyang gitrabuhan. Mao ni tabo ka Jose. So mala pa niyo gipiyal ni Potiphar kang Jose ang tanan ug wala siya'y laing hunon-naon gawa siyang pagkaon. Wa na gipiyal hatag na tanan yun. Si Jose maayog barog o gwapo nga pagkatao. Oy, gwapo yun si Jose. Murag sikin sa man. Justin Jubil. So, na. Si Jose maayog barog o gwapo nga pagkatao. Wala madugay. Kini yung Kristohanon ta. Sa totoo lang. Mugwapo jud ka. Basi imong naong. Basing kinomot. Makita mang glories na Ginoo. Buotan siya no. Responsible siya no. Mabuhi na gud niya. Ano na? Oh. Kugihan kay siya. Kumbaga makita ang pagkaanyag o pagkagwapo nimo pag mangalagad kas Ginoo. Si Jose maayog barog o gwapo nga pagkatao. Lami jud mga lagad sa Ginoo. So kamo nga batan-on mangita jud mo og nangalagad sa Ginoo. Siya maayog barog o gwapo nga pagkatao. Wala madugay ang asawa ni Potiphar giabot og kaibog kang Jose ug miingon siya. Naibog. No kinamang Kristohanon manggo daghan jud maibog sa tuwa. Matingal lang ka sa una wala kay maibog. Sa nangalagad sa Ginoo daghan na maibog si mo ha. Ikaw na lang mo pili. No? Si Jose maayog barog og gwapo og mga pagkatao. Wala madugay ang asawa ni Potiphar giabot og kaibog kang Jose og mingon siya, magdulog kita. O gitintal na si Jose. Di man kumoto si Jose ka isa luto gitintal kadaghan tong balik-balikan.
Sige si asawa ni Potiphar si tug sabon og papayasop siguro paputi. Sige pahumot og mga perfume nga mahumot matintal jud si Jose. Gwapo god. Siya na lagong duha. Ang mga tao mga ultimo di nakasakas balay si Jose may gihimo ditong muyag gipiyalan. Adlaw-adlaw gitintal pagayo si Jose. Si Jose kay nangalagad may nampuon mas Ginoo kini may nampuon kas Ginoo di ka basta mapukan. Pero di isa may nampuon wa na. Kaliwat ng Jose ka Potiphar, asawa ni Potiphar. Sumala pa nino. Sumala pa nino apan may dumili si Jose og miingon, samtang ani ako dinhi gipiyal kanako sa imong bana ang tanan nga niining balaya. Managsama kami gahom ni ining balaya og walay bisan unsa nga dili nga gihikaw niya kanako gawas kanimo nga iyang asa tanan gitugyan na jud ni Potiphar ka Jose except lang sa iyang asawa. Kagwapog posisyon ni Jose, no? Panagsa mahitabo ni kinabistaw pusa dili ako paghimo sa ingon kadaotang buhat nga magpagsala batok sa Ginoo. But pasabot si Jose, no? Wa lang sa nagtan-aw kay Potiphar ang gitan-aw na kang sa Ginoo. Kailangan magbuhat kag butang gani nga wala mo tan-awa kinsa nang tawhanan na oy masuko siya yaw. Once magunahon na ka nga masuko ang Ginoo kung imo nang buhaton, mas bitter na kay mahadlok ka. Pero mahadlok kag tao sipyat ka. Kay kita musukol man gyud ta, mamakak man gyud ta. Si Jose nakahimo ato kay ano na say kahadlok. Yes, Ginoo, palakpakan ng Ginoo. Wala malampuson Jose. Kaya nga naman si kahadlok sino? Wa sa nahadlok ni Potiphar. Nahadlok sa Ginoo. Sumala pa no? Og bisag adlaw-adlaw gidani sa asawa ni Potiphar si Jose, anon makighilawas kaniya, wala gayud manumbaling siya. Jamiran lang ni Jose. Gilabay-labayan lang ni Jose ang asawa ni Potiphar nga sigpakita siyang telescopic. Puti. Ang telescopic sa motor ng puti agi na sinaw kayo. Jamiran lang Jose. Bahala ka diha. Oh. Si Jose baliwala lang dili lang lingon ni pasagdan niya. Ang asawang Potiphar na ingog bata nagsunod. Pasagdan ni Jose. Si Jose sa sipsip ko asa nagtugan sa ni Potiphar. Pasagdan na sa niya. Wa man sa bitugan yung gitugan niya, wala. E pwede mo siya manugog mga sundalo o mga ulipon nga itugan ang asawa ni Potiphar. Di siya gustong samok. Subutan si Jose, di siya gustong naggubot ang pamilya. Sumala pa dili. Og bisag adlaw-adlaw ginay sa asawa ni Potiphar si Jose, wala si Jose aron makiglawas kaniya, wala gayon manumbaling si Jose. Apan usa ka adlaw ni ana, misulod si Jose sa balay aron pagatiman sa iyang bulaton. Nahiatol kini nga walay laing tao didto. Gigunitan sa asawa ni Potiphar ang asapot ni Jose og miingon, "Kana magduwa na jud kaantos." Si ang asawa ni Potiphar si pakita siyang telescopic, si pakita siyang legs. Wa jud siya kaantos, iyang girip si Jose. Gihikap na gyud niya, gikamang, gikabot. Grabe tong bayhanan, no? Bigaon kayo. Pero wala na ng panahon na karon, lahi naman karon. Grabe mo. Sa inyo na, managsama kami, sa inyo na, apan sa usa na nasulod si Jose sa balay, anong pagatiman sa iyang bulaton. Nihiaton kini nga walay laing tao, gigunitan sa asawa ni Potiphar ang sapot ni Jose og miingon, "Tana magdulog kita." Apan miipsot og midagan si Jose ngadto sa gawas og nahibilin ang iyang kyopo dito sa kamot sa babay. Grabe paggunit, naglakaw si Jose no. Walay sapot, nagbrief na siguro to. Nabay brief sa nung panahon. Nooya to eh. Kaya ang bisti raman ni Jose ang iyang nagunitan og nakadagan man si Jose. Gitawag sa asawa ni Potiphar ang iyang mga sulugon og ingnan tan-awa, defensive kining asawang Potiphar hadlok sa mulawan. Gwapa gud siya, prinsesa gud siya, mangrip sa lalaki. Mawa ang dignity. Ginya girip ko. Mi kuan ko misukol ko Jose. Muna ang bisti akong gigunita midagan siya na hadlok. Kay misinggit ko. Ug sumala pa din yo. Kay ang bisti raman ni Jose ang iyang nagunitan og nakadagan man si Jose. Gitawag sa asawa ni Potiphar ang iyang mga sulugon og ingnan, tan-awa ninyo kini. Idala sa akong bana dinhi sa amo kining Hebrehanon ug karon buot niya kaming pakaulawan. Misulod siya sa iyang kwarto kay buot niya akong
pahimuslan apan misingit ako og midagan siya og nabian niya kining iyang kopo. So makita nimo luyo sa temptation si Jose, no, nagpadayon ng gyapon siya. No, wala siya nagpadala. So ato makita no ang kay Jose. Kumusta sa imong kagalingon na bagay temptation sa imong kinabuhi? Sa mga butang sa kalibutan, ato makita si Jesus Christ, no, di sa Matthew chapter 4 verse 1 to 11, kasi nagibutan, then Jesus was led by the Spirit into the wilderness to be tempted by the devil. After fasting 40 days and 40 nights, he was hungry. The tempter came to him and said, if you are the Son of God, tell these stones to become bread. Kiniging mag-fasting si Jesus Christ sa 40 days and 40 nights, gibati siya og gutom. Atong supply. Una pagingon no, si Jesus Christ, Ginoo, nagpakatao, gibati, unsay gibati sa tao, bation si Ginoo. So malaban no, ang Ginoo nagpasting siya 40 ka adlaw o 40 ka gabi sa iskadlaw. 40 total pareha sa total. Siya mingon, siya nang gigutom siya, niabot siya dito sa wilderness. No, kumbaga may lakaw lang siya. Nagpalayo. Kiniging magpasting manggago, dapat magpalayo ka dito sa palengke. Magpalayo ka sa kalendriya, magpalayo ka sa mga tindahan, padi ka matintal. Nagpalayo si Panit sa wilderness. So walay tao. Miingon ang yawa siya, if you are the Son of God, tell these stones to become bread. Kung tinuod kang anak sa Ginoo, sultuhi kining bato nga mahimong pan. Oh, buta sa bot no, ang yawa mo tinta jud sa di mag-inusara ka. So, unsa ingon ni Jesus? Jesus answered, he is written, man shall not live on bread alone, but only word that comes from the mouth of God. Ang tao dili mabuhis tinapay lamang, kundi matagpulo magula sa baba sa Dios. So, sabot nga ang tao mabuhi ang imong physical pasag din na ang spiritual ayaw i-compromise. No, mo na no? Then the devil took him the holy city and had him stand on the highest point on the table. Ang gidala sa yawa dito sa ibabaw no sa city o gipakita niya ang kanang mga temple. Para makita nimo nga ng SM, unsa na ba? Gaysano Mall. Sa mga kuya di, mga sa tawagan mga dagkong building di sa Davao. Unsa nang Davao nga kay kwan kanang dako nga kwan di building usa. Dako nga building di. O Marco Polo. Gitan sa ang yawa gidan niya si Jesus Christ, gidala niya sa taas daw sa kabungturan. Kanang nakita nimo imuha na, ako na ihatag sa imuha. Kung mubawdan ka sa kwa, musimba ka kanako. Grabe temptation, no? Buta sabot sa atong kinabuhi ang mga offer sa atong kinabuhi. Panahon nga Domingo, tigsimbas Ginoo, nanarbaho ka. Mama na, sample ha. Simple lang ato ha, busy ka, simple ha. Ang Ginoo kaya mag-offer, gamahan ang Ginoo eh. Powerful ang Ginoo, pero gilumbungan siya. Kanang makita ng mga building, kanang mga SM, kanang mga Gaysano, Marco Polo, ang dusit, tani, ang building, diri. Imuha na ako ihatag si imuha. Simbaha ko. Sa atong kinabuhi, susama ni karon panag Domingo, panan mo simba unta ka, grabe kayo ni mo palingkamot sa mga butang material. Ibig simbahon ni mo ang Ginoo ng adlaw na. Mo nang ikibalit ini. Sunod, 7. Jesus answered him, it is also written, do not put the Lord your God to the test. No? Sumula, ayaw ninyo ang tintala ang Ginoo. So, dito sa Romans 8:5-9, Romans chapter 8 verse 5-9, kay kadtong nagkinabuhi sa ilang tawhanong kinaya,
nagunahuna kanunay sa mga butang nga tawhanon. Romans chapter 8 verse 5 and 9, kay kadtong nagkinabuhi sumala sa ilang tawhanong kinaiya, nagunahuna kanunay sa mga butang nga tawhanon. Ingon nga kadtong nagkinabuhi sumala sa espiritu, nagunahuna kanunay sa espiritanong mga butang. Isahon na ito ni unya. Last verse na ni. So atong makita nga sa akong gibasa ganiha, kay kadtong nagkinabuhi sumala sa ilang tawhanong kinaiya, nagunahuna sa kanunay sa mga butang nga tawhanon. Unang, unsay tawhanong kinaiya? Kining jealousy, kasina. Unforgiving spirit, dili kabalo magpasaylo. O comparison, na pag-compare-compare. Muna ingon nga tawhanong kinaiya. Na comparison sa mga tag-usa ka tao. Ingon kadto kinabuhi sumala si Kristo, nagunahuna kanunay sa espiritanong mga butang. Katudang tao nagunahuna sa mga spiritual, nagunahuna sa mga espiritanong mga butang. Unsa man na? Una, prayer. Ministry. Og maghatag time sa pagbasa sa Biblia. Og nagunahuna sa unsay ikaayo sa church. Muna nagunahuna sa mga spiritual. Kaya kining church man God sa Ginoo man di man sa tao. Ang pagunahuna kanunay sa mga butang nga tawhanon musangpot sa kamatayon. Kung nagunahuna daghang mga butang sa kalibutan, ang padulungan nimo kamatayon, no? Di lang sa physical, spiritual. Daghang mga tao karon no manglimbong na lang, manolis na lang, mopatay na lang tao para maangkon niya ang posisyon. Na mga politiko karon hapit ng eleksyon, matingalan ka kagawad pa lang gipatay na. Samot ang mudagan nag vice mayor tanan magpinatyanay na sila. So mala pa sa size no. Ini nga apan ang pagunahuna kanoy sa mga butang nga espirituhanon mosangpot sa kinabuhi og kalinaw. Kung magunahuna day ka sa mga espirituhanong butang no, na imong peace of mind, pagkamatud-anon og good behavior. Busa kaaway sa Dios ang tao nga kanunay magunahuna sa mabutang nga tawhanon, kay dili man siya motuman sa balaod sa Dios ug dili gayud siya makatuman ini. Dili ko angayan diha sa no. Busa kaaway sa Dios ang tao nga kanunay magunahuna sa mga butang nga tawhanon, kay dili man siya motuman sa balaod sa Dios ug dili gayud siya makatuman ini. Kana mga tao daw nagunahuna sa mga butang nga tawhanon kaaway sa Dios. Kaya nga naman ang tao mangod magunahuna sa iyang sarili lang, kaaway sa kayo naman, di man ang mahatag panahon sa Ginoo. Mangandoy na sa mga butang sa kalibutan. Posisyon, materials, sa pelain dia, mga dagkong butang. Po ang sa Ginoo basing katiting, wala ito nagunahon na anak. Ang tao nga nagkinabuhi sumala sa taong kinaya, dili gayon makapahimuot sa Diyos. Galatians chapter 6, 5:16 to ang Espiritu Santo ang Espiritu Santo ug ang tawhanong kinaya. Di na ko siguro, taas na. Kini ang ako isulti kaninyo, pari ang Espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw tumani ang tingwa sa lawas nung kaibog. Kay ang tingwa sa lawas nung kaibog, supag sa mga tingwa sa Espiritu. O ang matingwa sa Espiritu, supak sa lawas nung kaibog. Nagkasumpaki kining duha, busa dili ka mo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Kung ang Espiritu maoy magmando kaninyo, dili ka mo ilalom sa balaod. Ang espiritu o ang physical magkasumpaki na. Dapat kabalo ka mo balance niya na. So parehon tanan, mandugo ta, mag-ampo ta.